Ay, may dakop. Overload ta. Ay mo ko balaka, kay bala anak, kompleto ko. Nga, asol ba niyo? Galasgaw gigamitan pa jud kog pinagbabawal nga tekniko. Kabalo ba mo nga bawal mo drive ang mga bata? Kabalo man, boss. Unya, wala pa mi kabalo magdakop ka. Ah, masahiro ginagbay oh. Ah, ana-ana pa rin dakop oh. Pero di ko balaka kay kompleto kay ko. Ug madakpan ako ni. Gamay ra pud siguro ang violation ani. Boss, sakay mo. Oh, sakay me. Igo mo kaming tulo diha. Aw, igo kayo oy, kagagmay ninyo. Loko ka ba? Kita ka ni? Adyati, isugan nila oy. Kasabungan me. Ali na mo. Tara. Boss, katungkad kaha ka na, boss. Tungkad kayo oy. Masin mga tikko nga tali ha. Karungag yung drive, naang yung ka. Sakay na mo. Daghan ang istorya oy. Sakay na mo. Impas jud ni ron kay overloading. Puno kay pasahero oh. Tara, ulan ka na ta. Relax lang dira, luwag pa kayo. Asay luwag, naguot mga ita diri. Masimplang lagi talon impas jud ka sa kuha. Relax lang mo ba kay dugay na kay ko na masiro diri ah. Bantay ka ha. O, sige, patay. O, patay. Uy, napwede ka masiro. Sakay mo. Na! Mo pa nang duglak ako, sige maghantak. O, sakay mi. Relax lang ta. Sakay na. Waiting ng pasiro. Tara na pre, dito ta magdayog hantak pre. Tara. Ayay, dakpan jud mo mga buanga mo kay lima mo kabuok pasahero. Asa mami mo sakay? Diri oh, atubangan isa. Ay, may dakop. Overload ta. Yawa, sirok kong kikig pasahero. Ay mo ko balaka, kay bala anak, kompleto ko. Unya, unsa man ano na? Didto ra mo sakay sa unahan, tabangay kog tulak. Nga, asol ba niyo? Basig madakpan ta. Di lagi, ako'y bahala ninyo. Galasgaw gigamitan pa jud kog pinagbabawal nga tekniko. Di gyapon ko maisa ninyo. Ih, kapuya ni trabaho oy. Ops, dakop ni. Boss, di mo andar, boss. Naplat ang ilong. Kaluko ka. Ay, ligid ay. Astila ninyo. Di na kumailad anang style ninyo. Unsa na violation na mo, boss? Kabalo ba mo nga bawal mo drive ang mga bata? Kabalo man, boss. Unya, wala pa mi kabalo magdakop ka. Na, nabuang na ni ron. One, two, three.